sa sinuganan, ikaw desyon ang tinatano. Sa panahon na kami masangkit sa ngalan mo, tunggon mo mga paghayo ko, sumala sa mga saan mo. Sugat ka sa sinuganan, ikaw desyon ang tinatano. Sa panahon na kami masangkit sa ngalan mo, tunggon mo mga paghayo ko, sumala sa mga saan mo, patinudanan ka. Mabungahong kaudtuhon, kahaponon, mga igsoon o kabuntagon sa ubang dapit o kagabihion pod sa uban. Ning balik na ko igsoon, no, unya sama sa akong gipost last night is uso sa rason nga wala ko nag-live kay akong gires akong voice kay next week speaker ko, next week speaker gyapon ko. Sunod na po daghan, nagsunod-sunod akong walihon igsoon niya sa laing lugar ba niya. Akong giampingan ni kay maor ba yan ipuhunan na to igsoon kay di ta ka tingog igsoon no. Unang salamat sa Ginoo nga nakasabot ra mo. Unya ang akong gihimo ron mga short videos lang. Unya akong anak nga manganta mi anak bitaw kay ako sang gires kay as what I have said igsoon karon this month busy kay ko no. Fully booked ba no. Ang uban gali nakoy na cancel gali nga mura og na basta na conflict ba no. So but still praise God sa iyang kamaayo igsoon. Kay para nako it's a great privilege and it's a blessed opportunity ngayang gihatag ka nako igsoon nga makashare sa pulong sa Ginoo. Shout out Sister Nets Galaw, murag mauning usa sa ning bisita nako sa Cagayan. Hapon di agaw pastor og sa tanan dira. God bless. May hapon sa agaw. Salamat kayo igsoon. Akong kaliwat dumanon. God bless, God bless. Thanks for watching. And before we proceed, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section. Ug ato na nang i-share igsoon kay ato nang ipalanog ang pulong sa Ginoo karong tagnaa. Labi na igsoon kay daghan na kay nang bas na to no. Akong anak gibas na lipay kay kong anak na minaway, no? So mas naghatag na mo og more motivation to share the word of God kay ani man gud ni once gani ang yawa napiktuhan siya, mulihok gud siya, affected man siya. Pero kung walay impact sa iyang gingarian among gibuhat, manit man igsoon, kung atong gibuhat gali walay impact sa gingarian ni sa tanas igsoon, dili ta niya sabdon, dili ta niya tagdon. Pero kabantay siya, oy, natandog man siya. Mao nang iyatang hilabtan. But praise God because it's a sign of being a fruitful ta igsoon, no? Mabungahon ta. Kay gibato naman ta. Again, atong i-share ang pulong sa Ginoo niya. Don't forget to type at followers at highlights at everyone. This is for the glory of God. Ako sa i-share igsoon, no? Come on, for the glory of the Lord. Shout out 58 viewers this time. Okay. Palihog kog ampo pastor, pamilya Awangan, family from Buntok na. Bunto raman diri brother.
from Awangan Mike kay kanang naam ko ni badlis akong cellphone. Sagdi lang kay makapalit ra kita pohon. Okay. Kevin Banugon. Blessed afternoon, Pastor. Brother, thank you so much for watching. Salamat sa Ginoo nakapamalandong na pud ko sa pulong sa Ginoo. Ikaw iyang gihimong instrumento to share to God be all the God bless Pastor James. Iampo pud ko Pastor nga maayo na ko sa akong sakit sa ngipon. Okay, sige. At ang picturean ba? Para di ko kalimot, Brad. Okay, again, i-share sa ako ni. Good PM, Pastor James, from Sister Jocelyn Apole. Ako sa i-share mga iksona. Wait. $55 viewers this time. Ang uban wala pa kakabantay. Pabuton sa nato mga ikson. Uban sa dakungan katuyuan inisudon ko sa kalangitan mga bulan. Okay, done sharing mga kaigsoonan. Okay. Shout out 160. Ilan man to? 165? 66? 66. Okay. 166 followers of Mabungaon Kristohanon. Shout out. Okay. So, kumusta mga igsoon? Ako nagaampo kanunay nga karong adlaw puno sa kalinaw, grasya, pabor sa labawng makagagahom. Okay? Unya, tanang buhat sa inyong kamot, panalanginan sa Ginoo. O sa uban nga bago pa din naka-tune in, no? Pasensya nung igsoon, mao ni nakasulob ko ning akro igsoon kay sama sa akong gingon igsoon nga isip pagduyog nako sa kasubanan basta mong Brad nga Sergeant at Arms diri sa Bohol Supreme Council igsoon. Brad namo nga na waning taliwan ning kalibutan na ba. Anak man ta bisan inactive ta pero ang atong pagka-igsoon wala gyud mawala bitaw mao na nga nakigduyog ko sa kasubanan sa iyang pamilya kung Brad nga naa sa ubay karon si Brad Maiko, no? Grabe, wa ko mag-expect ba, no? Sumaon ni hinungdan ikson din. Aside from that, ang naghatag pud ani nga pratsert nako ako ang Brad nga naa sa Cagayan. Sa katong ning bisita ko kalimot ko nga ni mo Brad pero taga layo ni siya gibiyahian murag kuan man siguro siya sa Bukidnon or basta hapit na sa Bukidnon, something ana bukid-bukid na siya. So iya kung gidalhan dito mga igsoon pagbisita niya together with his lovely wife nga gikan pagyud sa Middle East man to. Unya followers nato diri igsoon nga sige siya tan-aw pud sa atong mga live igsoon sa napasya sa gawas unya mao to. Nauli sila diri sa Pilipinas unya ilamang nakitaan nga ning adto kog Cagayan so iadto sad ko nila layo nga biyahe to layo to sila murag if I'm not mistaken murag diri sila sa kuan murag Bukidnon lagi to sila nya
gidalhan ko nila og usa ka dako kay nga silupin sa mga sinagoylas, ilaha daw tong tanong. Unya gitagaan sa ko niya ni nga concert namo, no? So Brad, long live Brad, nagpaampo to siya nako dito, nanghilak galito sila. Salamatan Ginoo. So mao nga ako sa ning gisulob basi pangitaon niya. Okay? So salamat sa Ginoo, and shout outs tanang mga OFW in different countries, no, around the world. Shout outs tanang mga seaman diha, shout outs tanang mga naka-permanent residents, no, tanan sa linlaing nasod, no. Salamat kay sa kanunayng pagsubaybay. Daghan kay kog na-receive mga so many messages nga nalipay sila sa atong live kay maura gyud ni ilang kalingawan, labi na sa mga nasod nga maglisod sila simba. So grateful kay sila ani nga live na to igsoon. So actually mga OFW, so wala makabalo ug sa mga naka-permanent resident ya, one of the reason and one of the main purpose nga nung nag-live ko is tungod ninyo. Because of course ako nasad ko'y ati before nga diha sa Middle East niya. Ug nasa ko'y mga friends diha and loved ones niya. Akong nabantayan nga yes, lisod gyud ang mga pagsimba, mga pag-attend og mga activities sa church, no. Lahi ba? Lahi ang inyuhang kahimtang kumpara diri sa Pilipinas kay Asian amanta sa atong sa Pilipinas kay Christian nation man ta, no. So mauna nga dili ingon nga dili higpit dire, we have freedom, no. We have freedom of religion actually. Diha sa uban nga mga OFW higpit ba. That is why kanunay ko nag-live baganahan ko tungod sa ninyo, no. So again, salamat sa inyong kanunayng pagsubaybay. Usa mo sa nakaingon aning tanan nga nakahatag na mo motivation, akong pamilya, akong anak nga nagsugod na pod og share og ginagmay. Kay malipay may nga naasan mong uhaw sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Og sa mga bashers pod og naay mo labay ani sa bashers, higugma lang gyapon mo namo, wa man koy problema higsoon, no. Og ang akong purpose nganong akong ibutang sa akong i-screenshot, ibutang nako diha kay again aron makorek sa dang mga bashers, no. Kay usahay kinahanglan nato i-correct para makaamgusad, no. Kay dili na to may bawaan ang usa ka sayop kung atong pauyonan lang itolerate. Unya, according to the word of God, na may gitawag og sin of commission and sin of omission. Sin of commission is ning commit jud ka og sala. Sin of omission kay bawo ka nga dili angay, dili maayo, naa kay mahimo pero wa kaning buhat. So mas mayo i-correct sad, no? Simpaninglan sa tas Ginoo ba. So again, thank you kay mga followers nga kanunay abtik kay mo og na ako i-post diha og naapoy mo bas na abtik sad kay mo reply. Thank you kayo kay di na ko mahago kay busy ba ako, no. Unya usahay wala na koy lugar bitaw nya matabunan sa mga message, no, mga comments. So again, shout out anang tanan dira Luzon, Visayas and Mindanao, especially atong mga followers. Long live Brad from Onat de la Flor. Long live brother, God bless, no. Shout out na ko tanang mga followers, mga subscribers, labi na sa atong YouTube channel, no. So wala pa kabalo og dili aware nata YouTube channel, unya nga to ang YouTube channel is Mabungahong Kristohanon, ug yung makita ang link na ani nga caption sa tong live karon. Ang atong mga subscribers sa tong YouTube channel gamay pa 800 pa kapin, no. Road to 1,000 ta igsoon for the glory of the Lord. Mas dali masayon dito pag download, pag save igsoon para sa kay mayaan sa Ginoo, no. Anyway, na nag-message na ko importante. Wait a minute. Wait.
down. Wait sa mga igsoon, ay very important message that I've received right now. Mo ni akong gingon, busy lagi ko, pero stay kuan lang tada, chill lang tada. Oh Diyos, ikaw. Okay, let's go. Kanilang kuan so na yung mga importante ba. Una usahay di ta ka live kanay mo bisita na ako dire or basta na yung mga something ana. But anyway, thank you so much for waiting. Okay, so shout out ng mga tanan ay mga star senders, thank you kayo. Then again atong YouTube channel no, don't forget pwede sa ninyo i-share sa uban igsoon. So free rang mo subscribe da igsoon. And then shout out na ko tanang Piniriso, mga brad na ko diha, Lombia City Jail. Brad Ongas, kumusta na diha? I miss you, Brad Ongas. O worship team dito sa Lombia City Jail, hanggang mga akro dito, mga brad na ko nga. Salute ko mga brad, maabot ni ninyo nga. Usa mo sa nagpasiugda diha, nagbantay sa Kalinaw, kahapsay diha sa diha nga prisuhan, Lombia City Jail. Unya shout out po itong nabisitahan ako sa Misamis Oriental or Occidental ba to? Misamis Oriental. Medina Municipal Jail. Okay. Shout out na ang Cebu City Jail. Okay. Bahay ni Kuya, Brad Ares. Shout out Brad Renz 999. Ug tanang mga brad nako, long live kanunay mga brad uban sa grasya sa Ginoo. Tanang mga GS, mga BGS diha in different chapters, different council, tibuok kalibutan. Long live uban sa grasya sa Ginoo, ipataas na tong Ginoo kay sekreto na sa taas nga kinabuhi. Walay effect atong pagsinggit og long live kung ang Ginoo gipaubos na to. Ang Ginoo gipaawahi na to. So ipataas na to ingon nga sa to ang doktrina sa unag-una ang God first ta, di ba? Okay. So let's lift up the name of Jesus Christ. Mga brad na ko sa SEA, Skeptron in Arms, long live mga sir. Uban sa grasya sa Ginoo. And then, shout out sa ng mga jail officer, mga warden, in different BGMPs. Shout out na ng mga higala na to sa Armed Forces of the Philippines, mga members of Philippine Air Force na asad, nag-message na ko, tanan mga naa sa Bureau of Fire Protection, tanan nga mga kapulisan, of course, daghan kay na diha, mga kaila na ko, mga duol sa duga, no? Shout out na ko ang Camp Osmeña, Cebu. Shout out na ko ako ang higala sad nga pulis nga naa sa Davao, si Rudy Abergonzado nga naa sa Davao International Airport. Ug natay mga followers sa Davao International Airport nga gisita mi pag-adto namo kay abi kog unsa na putana ra day nga ako ba kuno tong naa sa Facebook, okay? Unya shout out na to ang naapod tay followers nga nasa barko nga katong nanakay mi gisita ko light cut unak no? Oh, light cut na ining dool na ko dito. And of course, tanan-tanan no? Mga kapulisan diri sa Bohol, diri sa Moa, ang Barracks Tagbilaran City ug ang ako ang station diri igsoon nga naa ako kanunay diri Clarin Police Station ug among hepe diri si Chief Amba ug sa tanan nga naa diri si Ma'am Abian ang amuang PCR ug sa tanang PCR sa tanan kapulisan in different station. Tanan, Luzon, Visayas, and Mindanao. Shout out na ako si Brad, Police Captain, Sir Albert Sator, ako mga amigo nga mga hepe. Police Captain, Sir Onyot, Abay Onyot Introliso. Police Captain, akong classmate during my criminology days. Police Captain, Jasper Reyes. Police Captain, Renan Romulo. Police Captain, Brad Chief, Brad ako from SEA. Si Brad Ams, Police Captain Sir Melioria. Tanan, okay? Tanan nga mga higala nako, Major Ray Olar, tanan. So, mabungahong adlaw kanatong tanan to all of the viewers right now, okay? Mayong pagpaminaw, Luzon, Visayas, and Mindanao. Okay? So, let's start, let's pray. Okay, kaya nga ba nagpaabot ra na og kanang mag-start na ta?
Okay. Magambot ang mga igsoon atong i-welcome ang presence ni Lord. Praise God. Hallelujah. Father in heaven, we come into your presence right now with a humble heart. Salamat sa laing higayon na usab Ginoo nga imong gihatag kanamo. Imong gitugot Ginoo nga mamalandong mi, maminaw mi sa imong pulong. Dili tanang panahon amoa or dili tanang panahon Ginoo makadungog mi sa imong pulong. Og dili tanang tao karon naay higayon nga mamati sa imong pulong. Apan salamat nga imong gitigag higayon ka karon Ginoo nga mamalandong mi sa imong pulong, bulahan kami Ginoo. Kay karon na pa mi tsansa, na pa mi opportunity nga mamati, maghisgot sa imong balaang pulong. Apan sa dili pa mi magpadayon Ginoo palihog, susiha mong kasing-kasing, susiha mong unahuna mong pagbati Ginoo. Kung nay mga butang sa sulod namo nga wa ka nalipay, wa mi makabantay nga wa day ka nahimaya, tungod kay tao lamang mi Ginoo, pasaylo ami. Because of our imperfection, sometimes magtuo mi og sakto mi, apan wala di ay ka nalipay. So Lord God, pasaylo ami, himo aming angayan, mamati sa imong pulong og andama among panudlanan karon nga espirituhanon Ginoo. Aron among masalod ang espirituhanong panalangin, Lord God. Again, himo aming takos. Ang among unahuna Ginoo pagbati, I pray nga ikaw lamang ang ma-focus, Lord God. And Lord, I pray also nga imo ming tagakasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, willing mo dawat og correction, labaw sa tanan, willing mo sunod sa imong pulong. Kay ang panalangin, ang pabor, ang milagro naa sa pagsunod. Dili igo, dili inap, ang maminaw lamang. So Lord, again, thank you so much. You alone will be glorified this time. Wala mi nag-isa og relihiyon, wala mi nag-isa og pundok, sekta. Only the name of Jesus Christ among giisa karon Ginoo. So Lord, ang nabiling panahon among itugyan kanimo. Panalangini day Ginoo ang tanang viewers karon. Kutob sa makakita, kutob sa makadungog ani nga live, bisan asa ning dapita maabot Ginoo. Bisan asang dapita sa kalibutan maabot ni Ginoo. Ikaw Ginoo magapanalangin sa makadungog Ginoo. Ikaw Ginoo magapabati sa imong presensya, sa imong gahom kanila Ginoo. Let the power of your Holy Spirit, Lord God, will manifest to all of the viewers in Jesus' name. Again, you alone will be glorified this time, Lord God. And I rebuke every spirit of destruction in Jesus' name. Walay makababag, makabalda sa among pagabuhaton. But Lord, I declare, I pray, victory. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. This is our prayer in the mighty name of Jesus Christ. Amen. So, we have 108 viewers this time. So, let's start. Our topic for this afternoon is about grace. Okay? Kabalo naman ta igsoon nga naluwas ta tungod sa grasya sa Ginoo. Okay? So dili tungod sa atong maayong binuhatan, no? Aw hinuon, maluwas ang maayong binuhatan resulta sa atong kaluwasan. Pero dili bot pasabot nga maluwas ta tungod kay nagbinuotan ta, no? Bisag unsaon nato pag binuotan o niya wala nato na encounter si Jesus Christ. Wala taning tuo ni dawat ni Jesus Christ. Kanang atong pagbinuotan sama ra na sa hugaw nga trapo according to the Bible, no? So dili na makaluwas nato. Ang kaluwasan magsugod sa dihang atong gidawat ming tuo ta ni Kristo. Okay? Unya atong gituohan nga siya ang atong manluluwas, siya ang naghatag sa iyang kinabuhi ngadto sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. By faith, we believe it. Mao na. Grasya sa Ginoo na, no? Dili tungod sa atong maayong binuhatan. Pero mao lagi na, after the salvation, igsoon, nga sa dihang na-encounter nito si Lord, nakik-relationship, natay intimate relationship ni Jesus Christ, our Savior, then mo follow ang maayong binuhatan. Di na kalikayan. Because according to according to Apostle Paul, if anyone is in Christ, he is a new creation. Okay? So mabag-o kita basta maka-enkwentro ta sa Ginoo. Hello Pastor, shout out from Saudi Arabia from Sister Evelyn Ingay. Sister, thank you so much sa mga OFW na adjud mo sa akong prayer. Kabalo na mo ana, no? Usa mo sa priority na ako before matulog o inigmata sa buntag. Okay? So, ato ang teksto karong kahaponon or kaudtuhon, ari diri makita igsoon sa Tito, okay? Tito, Kapitulo 2, versikulo 4, versikulo 11 hangtod sa 12. Again, nasa Tito, Kapitulo
sa English ni Titus, okay? Sa Bisaya man ta. Tito kapitulo 2 bersikulo 11 hangtod sa 12 nagaingon ang pulong sa Ginoo. Kay gipadayag sa Dios ang iyang grasya. Wow, grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. 12. Ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing dautan ug sa kalibutanong kailibgon. Nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhi nga mapinugnanon sa kaugalingon, matarong og Diosnon. Again, Tito kapitulo 2 bersikulo 11 hangtod sa 12. Kay gipadayag sa Dios ang iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang tao or tanang mga tao. Ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing dautan ug sa kalibutanong kailibgon. Nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhi nga mapinugnanon sa kaugalingon, matarong og Diosnon. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. So atong nadungog igsoon kaning pulong nga grasya nining taknaa sa kaudtuhon. Okay, matod pa sa pulong sa Ginoo nga atong nabasa gani gipadayag sa Dios ang iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. So nakabaton tag kaluwasan tungod ni kay gipadayag sa Dios ang iyang grasya. Sa nang iyang gihatag ang iyang bugtong anak nga si Jesucristo. So na-word nga grasya. In other words, naluwas ta dili tungod sa atong paningkamot, pero tungod sa iyang grasya. Grasya ra ang tanan igsoon. Naluwas ta again, naluwas ang mga katawhan nga nindangop ni Kristo tungod sa iyang grasya. Okay? Grasya. Sa ato pa mga igsoon, ang ngay gitang magpasalamat sa iyang grasya. Mabitaw na mga igsoon nga kana bitong sa panahon nga ting simba, labi na sa mga naay opportunity nga makasimba, musimba kita isip pagpasalamat tungod sa grasya nga gipasinati, gipatagamtam sa Ginoo ni Jesucristo kanato maong nakabaton tag kaluwasan. Now, the question is, unsa maning grasya? Ang atong Ginoo puno sa grasya, okay? Unsa maning grasya? Okay? Kaning grasya again mao ni hinungdan sa atong kaluwasan, okay? Ang iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tao, gipadayag sa Dios iyang grasya. Kung dili patungod sa iyang grasya, dili ta maluwas. Amen. Mao nay grace ni Lord, grabe siya. He is full of grace. Puno sa grasya. Apan ang 12 nag-ingon, ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagkinabuhi. Nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing dautan. Mao day po ni. Mao ni igsoon ang kanabitang purpose. Amen? Sa grasya. No? Mao ni hinungdan or mao ni ang gusto ipabuhat kanato sa grasya. Ang grasya, mao ni tinuod igsoon. Ang tinuod mga igsoon, mao ni ang grasya, nagtudlo kanato sa pagbiya sa binuhatang dautan. Okay? Or pagbiya sa kinabuhing dautan. Mao nay grasya. So dili po pasabot igsoon kay ang Ginoo puno sa grasya, naluwas ta sa grasya, atong abusaran ang grasya. Okay? Ang grasya nindot kaayo igsoon. Kay ang grasya magtudlo nato unsaon pagkinabuhing balaan. Ang grasya igsoon nagtudlo kanato nga bubiya ta sa pagkinabuhing dautan. Mubiya ta sa pagbuhat og dautan. Ang grasya igsoon nagtudlo pag nato matod pa diri sa pagkinabuhi nga matarong. Pagkinabuhi nga kamauta nga mupugong sa tong kaugalingon. Pagkinabuhi nga Diosnon, maunay purpose, maunay tuyo sa grasya. Dili ibot pasabot nga atong na-encounter ang grace ni Lord. Naluwas ta uban tungod sa grasya sa Ginoo, no? Dili ibot pasabot nga abi kay ang Dios puno sa grasya. Ang bundasan siya iyang grasya. Iyang grasya kadagaya kanunay igsoon. Ato kining abusaran. Dili mo pasabot tungod kay ang Ginoo puno sa grasya igsoon. Tuyuan na lang nato ang pagpakasala. Dili mo pasabot nga ang Ginoo is sayop ni nga doktrina, no? Abi kay ang Ginoo puno sa grasya. Ato ni himuong lisensya para magpakasala ta tungod kay dili ta tao. No, makasala ta pero wala nato tuyua. Yes, dili ta mahimong perpekto. Tinuod na. Kay kung mahimo tang perpekto, dili na pud ta manginahanglan sa grasya sa Ginoo. But it doesn't mean nga puno sa grasya si Lord atong tuyuan amo sabot ra laging Ginoo ni. No, na kay choice. Every sin igsoon dili na diretso-diretso na to buhaton.
At first natay struggle ana, no? Nay battle sa atong mind nga ato baning buhaton, mo give in bata into temptation, magpadala bata, no? Or ato bang suklan? Ang sugo sa Ginoo suklan natong yawa igsoon, di nato pauyunan. Resist the devil. No? Dili kay atong pauyunan, musabot ra lang ang Ginoo, grasya bitaw siya, no? Naluwas galita bisag makasala kay ta tungod sa iyang grasya. So the same grace ra gid na mo manifest ni Lord nato, no? Ayaw igsoon og ingana imong mindset tungod kay na-encounter nimo ang grace ni Lord, sayop ka. Ang grasya dili na siya lisensya para ang pagpakasala tuyuan nato. Kung dili ang grasya mao'y hinungdan, gisugo ta sa pagkinabuhing balaan. Amen. Ang grasya nagtudlo nato sa pagbiya sa pagkadautan, no? Ang grasya nagtudlo nato nga magtarong ta sa atong pagkinabuhi. Magkinabuhi ta sa pagkamatarong, magkinabuhi ta subay sa kabubuton sa Ginoo. Ang uban mga igsoon sa diyang moatubang sila temptation. Okay na ni grasya man ang Ginoo. Okay na ni mosabot ang Ginoo. Karong grasya pamantaron, gugma pamantaron. Pero hinumdumi igsoon nga ang Dios hustisya. Basin ba, sige ingon na to nga Ginoo puno sa grasya, nakalimutan nga Ginoo hustisya o kung unsa atong ipugas maoy atong anihon. Okay? Nganong gisulti man ni Tito igsoon nga ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing dautan. Nganong nakaingon man si Tito igsoon sa Tito 2:12 nga ang grasya maoy nagtudlo nato sa nga kana bitong pagbiya sa kalibutanong kailibgon. Nganong ningingon man siya nga ang grasya nagtudlo nato nga mahimo tang mapinugnganon sa atong kaugalingon ug magkinabuhi nga matarong og Dios nun. Nganong si Tito nakasulti man ani. Siguro nasulti ni Tito igsoon nga mao ni ang meaning sa grasya tungod kay iyang nakita ang uban nga mga Kristohanon sa panahon niya. Nga abi kay nakasinati sila sa grace ni Lord. Nakatagamtam sila sa kaluwasan. Mura bitaw og kana bitaw murag ilang gihimo kini nga excuses, alibay or lisensya para oy dili man ko perpekto. Asag di lang grasya bitaw ang Ginoo. Di ba? Sayop na. Di man igsoon ako na ning balik-balik. Ang Ginoo puno sa grasya. Ang Ginoo abundansya sa grasya pero dili na lisensya nga tuyuan nimong pagpakasala. Dili na siya igsoon atong himuon nga rason bitaw. Alibay nga ang Ginoo grasya man. Pasayloon ra ko sa Ginoo ani. Unsaon taman nga mao man gid ni. No wala naman ko choice unsaon taman. Sagdi lang di mo kasabot nako pero ako gining buhaton kay grasya pa man taron. Yes, grasya pa bitaw taron. Ang Ginoo puno sa grasya pero ayaw kalimot in taon nga ang Ginoo po Dios sa hustisya. O kung unsa atong gitanom muani ta. Ayaw abusare ang iyang grasya basin sa impierno ta madisgrasya. Amen. Di na to abusaran ang grasya sa Ginoo. Yes, puno siya sa grasya. There's no question regarding ana. Pero ningingon siya nga ang grasya dili himuon natong lisensya. Ang grasya dili nato abusaran. Ang grasya dili mo pasabot kay ang Ginoo puno sa grasya og naluwas ta tungod sa iyang grasya. Tuyuan nato pagpakasala kay grasya taron kay puno sa grasya siya. No, ang grasya mao daw ni, no? Ang maong grasya nagtudlo kanato nga mobiya tas pagkadautan mao nay tinuod nga nakasabot sa grasya. Okay? Kung tinuod nga nasabtan nato ang grasya sa Ginoo, dili ta mubuhat og mga butang nga mahinungdan nga madisgrasya ta sa impierno. Kaya ang grasya nagtudlo kanato nga mobiya ta sa pagkadautan. No? Dili kay abusaran nato yang grasya igsoon, no? Ang grasya nagtudlo nato sa pagbiya sa mga binuhatang dautan o sa mga kalibutanong kailibgon. In other words, kung imo ning palauman, ang grasya sa Ginoo nagtudlo nato sa paglakaw sa pagkabalaan, dili sa kalibutanon nga mo compromise ta. May ubang mga Kristohanon karon di mailhang Kristohanon, kay kalibutanon kay mga binuhatan. May bawaan ra nimo og Kristohanon og naay Jesus Reigns, og naay mga dagko nga event, dagko nga youth camp, no? Kay makit-an nimo sa dakong tapok, no? Pero kung sa mga ordinary days lang nila, matag adlaw nga dili ting simba, makita nimo dili Kristohanon. Kay ngano man kalibutanon ang binuhatan. Ingon na bala ang kasulatan ni Igsoon, ang grasya nagtudlo kanato
nga mubiya ta sa mga kalibutanong kailibgon. Mao ni grasya. Nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhi nga mapinugnanon sa kaugalingon, dili mapatuyangon. Mao na pasabot kung imo ning buhaton, nakasabot ka sa grasya sa Dios nga iyang giminigson. And di pa gyud. Og nagtudlo kanato sa pagkinabuhing matarong og Dios nun. Okay. Dios nun, in other words, makita ang Dios sa ato ang kinaiya og binuhatan. Mao ni grasya igsoon. Sayop na nga prinsipyo, sayop na nga doktrina, sayop na nga pagtulunan nga abi kay grasya. Anday grasya ang Ginoo, tuyuan na to ang pagpakasala. Nganom day kung ang Ginoo puno sa grasya, no? Pauyunan na lang atong pagbati bisag wa na uyon sa kabubuton sa Ginoo. Nganom day ang Ginoo og puno sa grasya og sa karon grasya patron. Pastor, sayop na grace period taron, grace taron grace. Way problema na brad, sister. Ngano day og grasya? Tuyuan na po. Tuyuan na to. Sayop. Kung atong mindset igsoon tungod kay sa karong panahon, grasya pa. So pwede pa nato ni buhaton tungod kay grasya taron. Basin sa impierno tana madisgrasya. Again, ang grasya nagtudlo nato sa pagkinabuhing balaan. Ang grasya nagtudlo kanato igsoon sa pagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Ang grasya igsoon dili lisensya nga himuon nato nga tuyuan nato pagpakasala. Ang grasya igsoon dili nato himuong bersikulo nga atong salipdan atong mga sala kay grasya taron. Yes, dili man ta hinuon mahimong mga perpekto pero ayaw tuyoi ang pagpakasala. Ayaw pailad sa yawa nga mongong nimo nga okay ra lagi na. Ayaw tuwa ng pastor eh. Grasya taron. Grasya taron puno sa gugma ang Ginoo grasya taron. We are living in the grace period. Wow. Sure mo? Ngayon sa may giingon sa grasya. Ang giingon sa grasya, ang grasya nagtudlo kanato sa pagkinabuhing Dios nun. Ang grasya nagtudlo kanato nga magpugong ta sa atong kalibutanong kailibgon. Mao na'y grasya nga tinuod. Dili kay nakaibaw na ka nga naluwas ta tungod sa grasya o karong taknaa is takna ron sa grasya, imo lang abusaran iyang grasya, no? Grasya ron, ang Ginoo karon puno sa grasya, puno sa gugma. Yes, tinuod na. Puno sa grasya, puno sa gugma. Apan ayaw baya in town, laksia sa Biblia, nga Diyos po siya sa hustisya. Usa ka adlaw mo anita sa to ang gipugas. Amen? Mo na igsoon nga, puno siya sa grasya, okay? Mapinasayloon siya, pero dili na rason para abusuhan na to yung grasya. Kundili, mulikay ta sa mga butang nga wala nakapahimuot kaniya. Likayan nato ang mga butang nga wala nakapahimaya sa Ginoo. Okay ra ni pastor, nga niya akong buhaton, pastor, bahalag magligid-ligid kus kahubog. Mahuwasan ko, pastor, mangayo ra kog pasaylo sa Ginoo. Grasya man ron, pastor. Yes, tinuod, sakto ka, grasya ron. Pero timan niya ang gingon sa pulong sa Ginoo. Siyang Diyos puno sa kaluoy. Salmo man siguro to. Siya ang Diyos puno sa grasya, puno sa kaluoy. Dili daling masuko. Ibutang sa atong unahuna, ibutang sa atong alimpatakan ka ng word nga dili daling masuko. Usa ra ibot pasabot ana, masuko siya. So naay kinutuban ang iyang pailog. Dili daling masuko, it means masuko siya. Mao nang dili na to abusaran iyang grasya. Kay basin sa pait nga consequence kita madisgrasya, magkapakapaw niya ta. Og labaw tanan basin sa impierno ta magkapakapa. Ayaw abusari igsoon ang grasya sa Ginoo. Kay baw na kas kamatuoran, likayi ang pagpakasala. And again, I'm not saying nga mahimo tang perpekto. Kay tao ra man kita. Makasala lagi ta, pero dili natutuyon niya. Dili po ng mga dagko ra kayo. Lahi na ginang dagko kayong sala. Di ko mutuo na igsoon nga wa na tuyua. Tinuyuan gina. Muna again, ako mong gipahinumduman ining kapunon. Karon na ata sa grace period. Grasya karon. Yes, tinuod. Ang Ginoo nagsigig dawat. Pero abi nyo igsoon mauni. Dili bo pasabot nga we are living in a grace period this time. Abusaran nato iyang grasya. Ayaw. Ayaw. Basin piti ta sa impierno. Or piti ta sa consequence. Nga naman, ang Ginoo po hustisya.
Again, balikon ako. Ingon ang pulong sa Ginoo. Kuan siya abounding in love and slow to anger. Mao ni bantay. Kanang word nga slow to anger or dili daling masuko. Bot pasabot ana masuko siya. Dili lang dali. Ato dayong waton diay nga masuko si Lord. Pagkadelikado ba ya kung si Lord masuko? No? Mao na akong balik-balik igsuon nga before ka mag-enjoy sa sala tungod kay nakabalo ka nga puno sa grasya rong taknaa. Hunaw naa sa daan ang kapait sa consequence. Before ka mag-enjoy sa kalami, sa katami sa sala, hunaw naa ang kapait sa consequence. Yes, ang Ginoo puno sa grasya. And this time, grasya pataron. Mabitaw ang kapila ta makasala og muduol ta sa Ginoo, pasayloon ta. No? Pero dili na bo pasabot nga maabsuelto ka sa consequence po da. Amen. What we sow is what we reap. Galatians 6:7. Kung unsa tong itanong mo anita, mo nang di na to abusuhan iyang grasya. Kay basin sa pait ug sakit kay nga consequence kita madisgrasya. No? Basin magbasol-basol na hinunta. No? Magbasol-basol ta mauni. No, ayo pag di ka magbasol ka no. Samtang karon igsuon na abli na atong mga matas kamatuoran nga ang grasya man di ay nagsugo kanato sa pagkinabuhing balaan. Ang grasya man ay nagtudlo kanato unsaon pagkinabuhi nga magpugong sa kailibgon sa unod. Kalibutanong kailibgon. Ang grasya man ay nagtudlo kanato sa pagkinabuhing matarong. In other words, ang grasya nagtudlo kanato unsaon sa pagkinabuhi nga balaan, pagkinabuhi nga uyon sa kabubuton sa Ginoo. Kung imo guni siyang palawman og ayo igsoon ang grasya mismo si Jesus Christ na tanawa. Kay gipadayag sa Dios ang iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang tawo, no? Kabantay mo, gipadayag sa Dios Amahan ang iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang tawo, no? Ang grasya mismo si Jesus ni. Amen. Siya mismo ni ang grasya kay naon sa 12. Ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing dautan. Kinsa man day laing nagtudlo, wa may lain si Jesus man. Amen. Wa may lain nga nagtudlo kanato sa pagkinabuhing balaan si Jesus. Ang iyang pagtulunan, ang kamatuoran, and Jesus is the truth. Amen. Mao na igsuon nga dili na to ubusaran ang grasya. Kay basin madisgrasya ta ana. Ang atong giunahuna nga grasya mahimo na hinong disgrasya. Amen. Yes, He's full of grace. And right now nagpuyo ta grasya ta karon. Pero timan ayaw gyud iwagtang ning hustisya. Kaya nakarayam na siya, grasya, hostisya. Okay? Grasya, hostisya. Kaya kung makalimot ka sa hostisya, puro ra ka grasya, ang grasya, mahimong disgrasya. Amen? Timan igsoon, again, akong balikon. Ang grasya, nagtudlo ka nato, unsaon, pagkinabuhi, nga nagsubay sa kabuton sa Ginoo. No? Dili na to abusaran ang iyang grasya. Ang grasya sa Ginoo dili nato himuong lisensya para magpakasala ta tinuyuan nato ni musabot ra lagi kanang moingon tag musabot ra lagi ang Ginoo ani ang Ginoo nakasabot no mura man kag nag-abusar ana sa grasya sa Ginoo. Yes, musabot ang Ginoo. Pero sigurado ba pud nga nakasabot ka sa kamatuoran? Sigurado ba pud nga nakasabot ka sa iyang pulong? Dapat makasabot ka nga nag-ingon pud siya ang Dios sa hustisya. O nag-ingon siya sa Galatia 6:7 kung unsa ang atong ipugas, kung unsa ang atong itanom, muani kita pohon. Amen. So again, dili nato abusaran iyang grasya. Kundi ay atong ampingan ni. Amen. Maglakaw ta sa kabubuton sa Ginoo kay maunay tumong, maunay sugo sa grasya igsoon. Magkinabuhi ta nga sa to? Magkinabuhi ta nga kana bitaw mamubiya ta sa kinabuhing dautan. That's grace. Amen. Mao na grasya. Nagtudlo kanato nga magbiya sa kinabuhing dautan. Nagtudlo kanato nga mubiya sa kalibutanong kailibgon. Nagtudlo kanato sa pagkinabuhi nga mapinugnanon sa kaugalingon. Mapinugnanon sa kaugalingon in other words dili ta magpauyon sa unodnon nga kailibgon. Tawhanon nga pagbati. Mao na grasya. Mao na sugo sa grasya. Nagtudlo sa siya nato nga mahimo tang magkinabuhi nga matarong og Dios nun. Dios nun makita ang Dios sa ato ang pagkinabuhi. Dios nun. Amen. Mao na sa igsoon no, ang grasya dili abusaran na unsa.
Nganong day og daghan mo ko nadungog na karon nga grasya pa taron, grasya. Nganong day grasya taron? O grasya paron di day ka maundang sa pagka-adik-adik. O grasya paron di day ka mobiya sa imong kabit. O grasya paron di ka maundang sa imong pagbuso sa imong lawas. O grasya karon di ka maundang sa imong pagkabakakon. O grasya karon di ka maundang sa imong pagka-drug lord. O grasya pa karon di ka maundang og lunang sa sala. Kay grasya ron sayop na. Kung kana atong mindset wa ka kasabot sa grasya. Ang grasya nagsugo kanato nga mobiya ta sa atong binuhatan nga dautan. Ang grasya nagsugo, nagtudlo nato nga magkinabuhi tambalaan, magkinabuhi ta nga nahimuot atong langitnong aman, magkinabuhi ta nga nagsubay sa kabubuton sa atong langitnong amahan. Mao nay grasya. Kung kana atong mindset, kung kana atong buhaton, kana nga grasya nga atong may baluan, grasya padulong sa langit na siya. Kana nga grasya maghatod nato sa langit. Pero kung atong abusaran ang grasya, nagsaligta kay grasya, tuyuan nato pagpakasala kay grasya lagi. Siguradong sa imperno tana madisgrasya. Kay mao ni timan ni Igsoon, ang Ginoo puno sa grasya, ang Ginoo puno sa gugma, pero Ginoo pud siya sa hustisya. Kung unsa atong itanom, anihon na to. Be wise, Igsoon. Amen? Para sa kayuhan rin ito. Nasuko ni ka, Pastor, ba? Ngani, dyo ko, Igsoon. Ngani ta, no? Anata, no? Kaya kaning ato at tinudan na yaman isip paghigugma. Amen? So again, Igsoon, gipinumduman ta sa Ginoo this afternoon about His grace nga. Yes, we are saved and tungod ni sa grasya sa Ginoo na luwas ta. Pero dili na rason nga ang iyang grasya abusuhan nato. Or dili na rason nga ang grasya sa Ginoo nga karon nagpuyo ta sa grasya nga grasya patarong taknaa, grasya patarong panahon na abusaran lang po nato ang grasya. Yes, puno siya sa grasya, nagpuyo ta karon taknaa sa grasya sa Ginoo, pero kabalo nagalikas kamatuoran ayaw tuyoi ang pagbuhat o binuang. Kabalo nagali ka nga karumal-dumal na sa pananaw sa Ginoo imong gibuhat, ayaw po tuyoi. Tuyuan nimo kay tungod kay grasya sayo po na. Ang Ginoo hustisya ug muani ta sa atong gipugas. Again, grasya timan ini. Ayaw na ibutang sa imong nahuna kanunay nga grasya. Parisi na og hustisya. Kay kung puro ra ka grasya makalimot ka sa hustisya, kanang grasya mahimo ng disgrasya. Basin magantos ta na Igsoon. Amen. Usa lamang kapag pahinumdum ka nato kay nahigugma ang Ginoo nato. This is grace. Amen. Dili nato abusaran iyang grasya. Kundili kanang grasya nga atong nabatunan karon, kaning grasya, kaning kaluwasan nga gipatagamtam sa Ginoo Igsoon. No? Ato siyang ampingan, no? Kay mao na giingon. I respect all doctrine. I respect all religion, Igsoon. Pero para nako Igsoon kaning atong nabatunan nga kaluwasan, grasya sa Ginoo. Ampingan siya. Pastor, sayo pa ng ampingan. Luwas na jud ka. Ang kaluwasan, dili man hatagbaw. Yes, tinuod na. Di hatagbaw. Basta mo padayon ka. Kaya ningaw man si Kristo nga ang mulahutay sa katapusan, maoray maluwas. Even si Jesus, kabalo, nga bisag na ay mga naluwas na, nag-enjoy sa iyang grasya, mubalik sa agi. No? Mao na si Igsoon. And then, kung moingon ta nga, sayop gyapon ka, Pastor. Kay, naluwas na lagita, luwas na gita hangtod-hangtod. Now, kinumdum atong sambingay ni Jesus, iya galing putlon ang sanga nga tiunay, ang Hudiyo ba? Bantay mo, pinili na niya, iyang katawan. Putlon gani kuno niya ang sanga nga, kanabitong tiunay na gyud siya, samot na nga kita nga mga Gentiles nga grafted rata, grasya ra sa Ginoo. No? So, walay gispare si Lord, sa unsa Igsoon. Once mo simang tas tawag sa Ginoo, mubiya ta sa kamatuoran. Putlon kita. Amen. So again, dili na to abusaran ang grasya sa Ginoo. Puno siya sa grasya, timan-e nga Dios siya sa hustisya. Kay basin puro ra ka grasya, nakalimot ka sa nga siya hustisya. Kana nga grasya nga imong nahibaluan, mahimo ng disgrasya o posible nga sa impierno ka madisgrasya. Amen. So usa ka pagpahinumdom sa Ginoo. Nining taknaa sa kahaponon, magampo ta mga Igsoon. Hallelujah. Father God, thank you so much for your word about grace. Thank you, Lord God. Thank you for your wisdom. Imong gipasinati kanamo. Holy Spirit, thank you so much for your presence. And right now I pray, kining among nadungog karon about grace, Ginoo.
Mao ni hinungdan nga dili mi mag-abusar Ginoo sa grasya. Mao ni hinungdan nga maningkamot mi Ginoo nga magkinabuhi nga uyon sa imong kabubuton. Kay ang grasya day Ginoo nagsugo man day namo. Ang grasya nagtudlo namo unsaon pagkinabuhing balaan matarong. Unsaon pagkinabuhi nga dili magpauyon sa among tawhanon nga kailibgon o tawhanon nga pagbati. Lord, thank you for your grace. Salamat kaayo Ginoo sa kadaghang tawo nining kalibutan na usami sa imong gigrasyahan. Dalaygon ka sa walay katapusan. So riyaw itugot Lord God nga among maabusuhan ang grasya pinaagi sa tinuyuan nga pagpakasala. But Lord, let it be nga kana nga grasya nga among nabatunan nining taknaa Ginoo. Kana nga grasya maoy maghatod namo sa pagkinabuhing matarong, pagkinabuhing balaan nga nagsubay o magsubay kanunay sa imong kasuguan Ginoo. Salamat Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. Thank you. Thank you for your word. Again, thank you for your holy presence. And right now, I pray to all of the viewers right now, Lord God. Bisan asa man sila karon nga nagtan-aw, nakakita Ginoo. Bisan pa man ang mag-replay ani unya and then makadungog sila ani nga prayer. Lord, I pray. Unsa man Ginoo ang ilang sitwasyon karon. Unsa man ilang kahimtang karon. I know, I believe walay matago nimo because you are an all-knowing God. Kabalo ka sa among sitwasyon. Every details of our lives, Lord God, you knew it, Lord God. You are familiar with our ways. Among problema nakit-ani mo. So right now, Lord, I pray to all of the viewers. Tanan nga nagtan-aw karon Ginoo. Unsa man ilang problema, ilang mga giatubang karon nga struggle, ilang mga battles. Unsa man Ginoo ang ilahang gikinahanglan nga milagro karon. Dayag na sa imong tubangan. Unsa man ang ilang pinakagikinahanglan karon Ginoo. Pinaka-need nila karong taknaa Ginoo, nakita na nimo. So karon Lord God, ako naghangyo og nagaampo kanimo nga ikaw Ginoo mamuhat. Let your power will manifest in their situation right now. Kung unsa ilang need karon Lord, imong i-grant Ginoo. Kung unsa ang milagro nga ilang pinakagikinahanglan karon imong ihatag Ginoo, imong ipatagamtam Ginoo. Ang imong talagsaon Ginoo nga himaya Ginoo, milagro sa ilang kahimtang karon. Sigon sa ilang gikinahanglan sa pangalan ni Jesus. In Jesus name. Sa ngalan nimo Ginoo walay di mahimo na ay milagro sa imong ngalan. In Jesus mighty name. Lord, salamat Ginoo. Nga ikaw nga Dios Ginoo, kanunay nagatiman sa imong mga kanakan. Dili ka kagwanta nga imong mga kanakan Ginoo, grabe. Nasa problema, nasa tumang kalisud, nasa tumang kalisdanan. Kundili, andam kang mutabang ug maatiman kay saad na nimo nga dili minimo pasagdan ug dili minimo biyahan. So Lord again, sigon sa ilang gikinahanglan nga milagro karon. Lord, I pray mo manifest ang imong gahom anang dapita sa ilang kinabuhi. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Lord, salamat. Suning takna mong giangko ng kaayuhan. Kaayuhan sa balatian, either sa physical and emotional. Kagawasan gikan sa mga gapos ni Satanas. Kaluwasan sa tibuok pamilya Ginoo. Panalangin, grasya, tanan-tanan Ginoo nga gikan kanimo mga milagro amo kanang giangkon Ginoo. Among giangkon uban sa dakong pagtuo Lord God. Amo kinang gipangayo amahan, gipasalamatan daan namo pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo, nga mo'y among bugtong agalon og personal nga manluluwas. Amen ug amen. Mabungahong kahaponon mga igsoon. Hallelujah. That's all for this afternoon, mga igsoon. Bas hindi ko ka-live niya kay naami service sa gabi. No? So again, that's all for this afternoon. Akong ibalik tanang dungog himaya sa tong buhi nga Diyos. And before I end this, I just want to remind everyone for our YouTube channel, ang link na ani nga caption. Pwede sa ninyo i-share atong YouTube Igsoon channel para daghan makabantay ba, mas dali sila makakita. O kani, mas dali nila mapaminaw ang mga live na to. Atong mga previous months, kanisad nga live, ako maning i-download karon niya akong i-upload sa atong YouTube channel.
Amen. So, again, thank you sa inyong pagpakig-uban ako sa kanginan. I pray nga, karong adlaw is gonna be a victorious day, a blessed day. No? Tanang buhat sa inyong kamot, panalanginan sa Ginoo igsoon. Inyong mga lakang giyahan sa Ginoo, ihatod mo sa kalampusan o kadaugan. Amen? So, again, before I end this, akong gipasalamatan tanang followers, subscribers, tanan-tanan. And I want to encourage everyone again to invite your friends to follow our page. Amen? Again, that's all for this afternoon. Ampo, amping, abante. To God be all the glory. Keep safe, everyone. See you next time.